Gimando dayon ni Police Brigadier General Joseph Argilles ang hepe sa Police Regional Office 11 nga palawman og maayo ang investigasyon sa kaso og ilhon ang mga suspitsado sa pagpatay sa UP student nga dalaga sa Tagum City aron mahatagan og hustisya ang biktima nga nakaangkon og 38 ka mga samad dinunggaban. Subay sa report sa kapulisan, usa kini ka kaso sa robbery with homicide, diin tulo ka mga lalaki ang nakita sa CCTV una nahitabo ang krimen. Giila ang biktima nga si Maria Sofia Coquilla, 19 anyos, ug residente sa Purok 3A, Barangay La Filipina, Tagum City. Nakuha sa crime scene ang grass cutter, dumbbell ug sunda nga posibleng magigamit sa krimen. Ang mando sa regional director atong nahitabo sa Tagum kay mapaspasan yun dayon ang investigation para masuta kung kinsa ang suspect nga madakpan dayon kay total kayo ang himo sa mga suspects or suspects.